Ma'am Gloria, nay nag-ingon imong anak nga si Ma'am Angel nga naa siya gi-order nga furniture. Hindi pa adto man gud mi diri nay kay kwaon daw tong bayad. 30,000. Opo. Ha? Opo. Ang sa Saudi, di ba? Ay kay gipakwa man gud niya nay siling naari na daw sa imong kwarta. Mao na tong supa, ma'am. Ha? Mao na tong supa o katong divider. Kaya hindi ng 30,000 na. Opo. Mangulam ta kay may eh. Ibuang na. Ano man sila? Iiway na ka. Nay kailangan din namon ko anong bayad kay nadala naman gud namon di na namon mabalik. Talo mo ay tawag kasi ang nila. Wala man po nag-online. Ay matana na to tawag na tina o ano. Tulog pa man niya ron. Hambal niya nay kay ari na sa imong bayad. Ako na ron. Nauna ko balik. Oh, din sinilas mo nay, pag sinilas anay. Abi ko nay ara na gid kay kagabi siya na feeling nga pwede Sige na. ko gani siya nga nung napakita na nga ikuan na ano may ara na sport pa. Na wala pa mang ipakita lang sa inyo. Ano iyo lang isang ginawa na. Nay hambal niya may kwarta kay bayad. Ano konta ko ma'am. Siya man gani nga. Kasi ka deliver ka gumada. Ay ano man tada. Pero na sa iyang amo to, hindi nga kita dire mangulam. Asa na nay para makita mo sofa. Ay ko na muna siya nga. Surprise! Happy birthday! Nay, hindi makulbaan, wala marayda na. Happy birthday, nanay! Ilang pa. Nay, happy birthday! Thank you. Ang imo bata, may ara siya mensahe para sa imo. Hambal niya, happy 70th birthday, Mama. May the Lord bless you abundantly and give you more years to come. Mama, bisan diri lang nako ipaagi ang ako mensahe nimo kay layo man ko, dili man ko kauli. Bisan diri lang nako iparamdam nimo kung unsa ka kaimportante sa ako Kabalo ka mama, dako ko pagkulang sa imo or sa ako anak na ikaw ang nagatindog bilang inahan ug ikaw ang nagatiman sa ako anak. Hindi man na nako masuklian imong sakripisyo sa ako gikan sa una ug sa akong anak karon. Wala man ko'y maayong gift nimo na maihatag na material na bagay kalayo man ko. Maningkamot ko ma. Unta na appreciate nimo akong effort. Naa si madam na naga-support. Oy, naga-support po diyang madam. Para malipay ka, namo na i-surprise ka bisan diri lang nabutang maramdaman nimo nga love kaayo ta ka. Ikaw ang pinaka-importante sa akong kinabuhi. Di man ako mahatag ang tanan nimo. Iampo lang nako sa Ginoo na maayo lang ka og lawas ug tagaan pa kag daghang tuig ug layo sa sakit. Maningkamot ko madere para sa inyohan ni BBAs. Ana siya, mama, miss na kayo tamo ni BBAs. Wala ko choice kay layo ko ninyo. Sige lang mama, kaluyan sa Ginoo, lagi makauli ko, mag-uban tagyapon. Happy birthday sa among kinakusgang inahan, Mama Gloria from Angel and supportive Madam Mariam, all the way from Jeddah, Saudi Arabia. Thank you, ma'am. Happy birthday, Nay! Thank you. Nay, mga kami mensahe mo para sa imo bata kag sa kay Madam. Dapat English. Ay, hindi mo Sige, kuan lang si Ma'am Angel na lang ma-translate sa iyang nga amo. Salamat sa akong anak sa Saudi. Okay lang na, Nay. Kag sa kay madam nga nagasuportar sa amon kung ano amon diri nga nga amon nga problema nga suportar kid yang amo sa amon. Salamat gid kaayo kadako nga amon ning regalo na sa akon. Wow. Buko ika 70 na akon nga tuig. Oo. Salamat gid sa kay madam nga dako gid ang bulig niya sa akon. Kag sa anak ko nga kay Angel tani tagaan ng sa mayong lawas. Kagdamo kid
Salamat sa iyang suporta sa amon diri sa Mindanao. Tani Jel, hindi ka dira magano sa iban nga ano ha. Kay ang imong bana diri gapaningkamot kay sa amon sa imong mga buhi. Ara diri ba nanay? Ay! Oy, sir, ikaw gali ah. Sige, salamat kid. Oo. Ayo. Kay Madam, kay sa akong anak, na Okay. nakadumdum man sa iyang ina. Oo. Dinay, nalipay karon wala. Ay, malipay kid. Kay amo nung nakita ko, Madam. Oo. Dali, dali para makita ka ni Ma'am Angel, dali. Ano anay mo wish kay nanay? Happy birthday si Beas ika-70 ni mo mang unta tagaan pa ka o taas pa nga kinabuhi. O salamat kayo sa pag-atiman sa imong apo sa gula si Angel ikaw dyan nag-alalay sa iya bisan sa eskwelahan. O di lang nako tasol kay basig mo baha ang luha. Ah, Happy birthday unta malipayon ka karon nga adlaw. a message para sa imo asawa. O do gani thank you kayo kay bisan usahay gaaway ta. Dako kayong pasalamat nako kay nauna-unaan ni mga i-surprise si Mamang. O kanang sana ingat ka perminti diha sa layo ka sa amo naagyapon ka perminti sa diri sa among dughan. Wow, Love sana you. all. Yehey! Ana gid sir. Oh, sir, salamat kayo. Oh, sige kantahan tanay si nanay sang happy birthday. Happy birthday to you. Kay Okay. pa nga makaedad pa ko sang ano, 100 100 yatag sa akon sang ano. Oh, eh. Salamat kid. Karon gani na nga 70 ka daw, 50 pa lang. Di gani na nilag 30 pa. Oh, grabe. Ni Lord nga amon edad na ko nulay sakit. Wow. Salamat. Ah, Salamat sige, kid, nice. Ginoo. Blow your candle. Yehey! Happy birthday! Happy man subong? Happy? Happy. Happy. Ah, sige. Happy birthday, nanay. Okay. Good health lang, Termino. Okay, palakpakan to si nanay. Happy birthday!